Please choose Easy Vlog. Just click the like button, subscribe, and hit the bell button to know our latest upcoming videos. Thank you. Hello guys, good day. Mag-content pa sa guys kay nakoy pag na kuan na pod karon ba kanang na discover bila. Kuan day nag-ayom gud ko karon kuan magud kanang mechanical keyboard bitaw guys. Kuan na siya Dario ang yang brand, Dario nga mechanical keyboard. Kani guys. Nabungkag naman ako siya mo nang likod na kuan. Pero ang model niya kay EK880 ano yung model guys. Nabungkag na magud na ako siya. Tara guys. Ang problem de ani niya guys is kuan siya kanang murag mga dool na maghapit na mag-line guys pa isa ka line. Linya sa L padulong diris tumoy guys. Dili nagagana. Isa ka linyahan gid siya guys kani. Gikan sa L laras padulong diri. Di na siya gagana guys. Mao nang migani kay nami extra gyapon nga isa ka mechanical keyboard bitaw. Kay ang kuan magod ang work magod sa akong partner is online siya mo nang gamit kay siyang inani. Then kagabi ira po na daot siya nay nato. Isa gid siya kalinyahan guys. Ang uban mo gana man siya. Then tudloan ta mo guys unsaon pag-ayo ni guys. Pero before sa ta mag-start kansa ta guys kanang basig bago pa kani nga channel, then don't forget to like and subscribe, then click po sa bell button aron updated ka sa atong upcoming videos. Then sugdan na to guys para ni guys kanang dali ra kay ni ganiya kay naghinuktok mo ko guys kay kuan mo gud siya kanang ang kanang back to back ang iyang murag PCB sa iyang kuan ba board bitaw. Silbi nagya po layout ang pikas, nagya po layout ang sa kuan atubangan ana ba. Mo tay gipabliman ako guys kay kuan mo gud siya. Lahi ni siya nga mechanical keyboard kay di pares uban nga matanggal guys ba. Kani siya kay nakasolda ni siya. Mo nang problema ko ganiya kay saon ako pag ayo nga di na ko magsolda-solda bitaw. Na guys nakasolda ang iyang mga kuan guys. Kaniyang button kuan siya guys kanang kani putaw mo ning gahawid sa iyang mga button, then mo ning iyang board. Ang kaproblemahan magud guys kay katong ginatester na ako diri gitabok iyang linya diri sa pikas nga board, then para matanggal ni siya need patanggalon isa-isa tanan gid ni nga button. Honang kapangatol ko ganiya nang ita ko pamaagi aron di na ako magtanggal bitaw. Then thanks God kay giyatagan ko niya kaalam gyud nga masolbad to nga problema. Then kamo kana i-share nako guys ang nasinati nga niya pag kan nagamit kog tester guys kay para malukit na ako ang problem. Ang ako maging nabantayan ani guys kani siya nga linya bitaw niya. Basta isa na gani ka linya guys ka button ana nga linya nga di na mo connect. Murag pagkadaot niya isa ka linya bitaw. It means nga ang iyang problem ana guys is common. Ani magina guys kanang ang keyboard kanang murag na siya common bitaw. Pero depende po kung asa siya nga linya. Kung yung common niya kuan example ang iyang common diri speakers kuan kanang konekta ning pikas ay basta libog kay guys libog kay explain kanang basta kada
maglinya na gani ang kwan nga na guys, it means common ang iyang problem nga line. Then ang isa ka linya magud ana guys, siyang mga button is mo nang gahatag og signal dayon. Mo nay ka silbi binary, maghatag siya 100 bitaw ana. Ang isa nakakonek ni siya tanan. Mura lagi og nagkunik kag kuan guys kanang suga nga switch 1 ug switch 2. Di ba mag-short mag-kuan mag-short man ka ana sa sulod kanang sa mga example 3 gang i-connect na ni mong tulo. Mo ginana guys ba. Then ang isa ka linya is padulong sa suga ana ba. Then sa ito na po sa suga nakita po kag common na po dito mo tong diretso na easy ana guys ba. Inana nga concept mo ra gyapon sa keyboard guys. Pero kuan lang siya, ang iyang gamit lang ani is gagmay nga wire kanang naka PCB na guys ba na layout. Then mao to yung problem guys, basta gawas kung isara ang nadaot guys, ampul kaniyang nadaot, it means siguro nasa switch yung daot. Katong good guys is isa ka linya laras mo nang murag na nakay hint guys ba nga makaingon ka nga ang iyang common na daotan ana ba. Then sa akong pagtester kaniya guys, kay ako manggilantaw ang iyang sumpay ani, ang common atong ipangita nga akong daot is nasa likod. Then nakabantay mo ko aning linya-linya magud guys, so kaning kabantayan linya. Gitry na ako og test gikan sa tumoy-tumoy diri iyang common ani padulong diri kung same ba sila ana ba, kung kada isa ka linya is usarabag common isa ka linya ana ba. Then sakto man guys, murag na sambahan ba. Then pag try na ako nga kuan common guys, dili lang kani isa kay nani nanigurado pud baya ko kay basig kanira nga linya ang isa ka linya por ang kuan parehara common ana. Gitry pa na ako kani ubos. Then same ram good sila guys, gitest na ako ang ilang common diri og common diri gibip man dya. Then the rest pod kaning kuan ubos doro kay diri man nga linya ang daot magud guys o kani. Giulay ra na akong test ni guys. Ang giuna is kani o kani. Di pang test yun ako guys, common diri padulong diri tumoy ana. Then diri ibabaw diri common ana. Sakto mo good guys, ako sakto ang kuan ba. Pag-analyze mo tong salamat kasi no okay. Natagan ko na kuan idea to. Then karon nakabuat na kog hint nga inato dai. Then gabi po na akong ampo guys kay kanang may lang unta na isa ani nga linya nga kuan ba kanang gagana bitaw. Ako sang gi kuan siya gi pansak na ko balik sa computer. Then katong nga linya is okay man ang iyang kuan guys, linya sa murag enter man siya na or shift. Kani linya guys, kani katulo kani diri ang okay guys. So diri kani murag enter man ni guys. Pasalamat ko guys kay okay man dya mo nang. Then kanira dayon gikan diri speakers ang wala padulong lens tumoy. Then ang akong gibuhat guys is ang common aning sa enter is ako lang gi-short diri sa L. Kay gitester man ako ta sa tagsapod naman siya continuity. Konektado man sila tanan sa common. Ang kanila nakaapa no, sila na connect ang enter. Then akong gitry og jumper guys using kuan. Namo koy pang jumper guys ang wire. Nani guys. Kani siya nga wire. Namoy makapalit mo ani sa kuan kanang tindahan kanang pang jumper nga wire, pero kani akong gigamit is gikan sa transformer guys. Nga 12 volts na transformer bitaw.
dugay na pud baya ni pila na ni katuig guys, wag ihurot-hurot kaysa magpalit ko ato makagasto pa mo. Inani lang kanipis nga wire guys, kay dili maguna needed og baga nga wire nang sa keyboard. Kaya which is mga 5 volts na ba yan ay lang supply sa keyboard. Then kato guys, pakitaan ta mo sa akong jumper guys. Guys guys, kita man guys na linya guys. Morning sa enter guys, then morning katong gikan sa mga column basta sa L ni nga linya, LMN ana ba sa K LMN basta LK basta diya nga linya guys, LK ya. Mo ni gani kay gagana man ni siya, mo nang diri ra ko nagkuha og signal niya nga common, then gi jumper lang na ako sa common po diri sa kuan isa. Isikalinya sila guys. Kay maura man ni ang hatag og signal dito sa computer, ga enter siya, then gikuha na nako yang common kay murag nakakuha biya kog hint diri nga isara ang common sa isa ka linya guys. Mo nang gitry ra pud na akong jumper guys, then successful guys siya guys, nigana siya. Basin namoy mga keyboard nga inanang ang problem guys. Hope nga nakatabang sa inyo nga idea. Guys igora gi-jumper ang isa guys kay na may contact ni tanan. Kay ang imong kuan ani is kakuan lang kag signal yun sa isa para masuplayan din tanan. Then na okay siya guys, success atong kuan atong pag-opera ani nga keyboard. Hope nga nakatabang ni sa inyo nga kuan guys idea. Then maura to guys atong content karon. Ako lang kong gi-share kay basin naka-encounter mo ginani, din basig inyo kung ilabay ba sayang guys tanan. Mo ginay nakatsada sa mechanical keyboard guys kay masoldar ani mo ang jumper. Di pare atong keyboard sa una bitaw nga nakakuan lang, naka sana flex ra tanan, mura siya plastic ra ba, naka carbon. Hoy nakapan guys kay kato di man to masulda. Then kani pod kung nay madaot isa ani na possible nga switch na ang daot, then napo kay mapalit sa Shopee ani guys or Lazada. Pwede rin ninyo tanggalon ni i-unsold katong sa likod. Ang uban kay matanggal-tanggal naman po. May nakatsada sa mechanical keyboard guys, then very smooth kayo ang iyang kanang pagtuplok ma. Nice kay siya pang di lang pang gaming, pwede po siya pang office kanang pang encode ninyo guys ma. Grabe ka soft touch guys. Then nice po sa kuan ba kanang pamati sa inyong pandungog ang iyang tingog sa pag type guys ba. Natara na guys, samot na kung naan na siya kanang kuan guys kato yung button pagtanggal pa na ako guys. Yan nani samot na kung na siya inani pagtuplok ninyo tsada kayo paminawan niyang click. Then mara to guys, then thanks for get pod guys kay nakaabot mo aning time sa paglantaw. Then thanks sa inyong support. Hope nga kuan kanang di mo magsawa og support ani nga page. Then hope pod nga nakatabang ni sa inyo, and salamat guys, God bless.